Pasuroy na sa lagi mo lagi. Lagi sila ka din na pasuroy ni mo diri. Grabe ang gwapo mo kanin oh. At na sa una. Pasuroy na si oy. Sama ka uy. Kamu na sad. Sa tuyo sa kumbana. Pasuroy ra mi te. Suroy, tarungan na ninyo ha. Ikat ang agi ninyo. Sus na, tingnan na asawa mo. Ay, Bert, suko ang asawa. Ay sus minana gyud na siya okay kanang silusa ba silusa. Silusa. Kay kamo gud mga gwapa, nga sexy. Ana. Nga, suko mo, suko mo. Ay ni Soto kay gandam to pagkaon. Ay, andam pagkaon ninyo. Ganahan ka na, Bert. Oh, sige, ay, ligo ta tayo, ligo ta tayo. Mag, eh, magchika-chika ta ba? Magchika-chika ta sa... Eh, uy, ay, nagita. Huwag ka maka-reunion niya. Lagi. Susoy. Sa ka na minyo Bert. Ay, pero, sige Ang lagi. gwapo mo kanon, di ko ko inutay. Sige, sige, sige lagi. Di pa awahi ang tanan. Mag-reunion niya ta. Tinuod ba? Kaya mag-reunion ta, mag-swimming ka niya. Kanang mo ano ka makikita mo ah. Pagunita to. Mura mag Pero sige lang kay. Ako tinuod minyo ko. Pero wa ko'y uyab. Hindi ka na Bert insert. Yari ka maan malay. Dito kadungog iki. Na natos bukas. Napataga sa kusina na. Landam to pagkaon. Magkuyog yan tapos kung Bert yung reunion ba. Wag mo Na sa swimming asawa mo. Ay, ay, di ko nadadong, di ko nadadong kay. Sige, aso, bati kay magdatag asawa oy kay. Inunta sa atong ubang classmate ba nga. Andira sa kong asawa niya, magsige sa sunod-sunod. Pero inon ba nga, trisan ko ba? Ay, kuyog tama. Wa- Bert ay. Sus ka na, mao yun ay kontras kong ampay. Ana ay. Wala pud ganahan abi kay ina siyang gwapo siya. Ingon pa nga nang minyo kag sayo nga imo ta kung gipaabot. Ingon dayon nga sus kini kong gwapo. Gwapo. Sus wala siya kay baw nga ako nagtan-aw niya naglungot-lungot at ko pag maayo. Bantay lang siya kini yung mga babay nga bigatla. So makatilaw jud mo kung unsa ko kamaldita gyud. Wala ra nakatunga inyo nakita ganina. Makita jud mo sa tinuod nga pagkamaldita nako. Ang macho-macho mo talaga. Ay, mag-high blood mo ha. Bantay ang gano'n ako. Makukita dyan ninyo. Ini, di lang kay alam ano yung malimpyo. Ani, hasta pa na inyong hangnaw. Ano mga naw, mga bayhana, mga kanta kayo. Bert, sorry na. Ano mga bayhana mo ba? Mga biglaon sa kay mo ha. Gusto mo. Bert, dire. Maaksan dili ka bagwag sinangon mo. Nani, uy. Naunsa po ning asawa nga. Di man ka tinir ipakabaan kinim noon. Ipapuno pa yun. Nagsalig man sila kusgan ko kayo ko noon. Pastila sa una sa kusgan ay nako eh. Daog yun akong 100 kilos. Uy, bay! Bay! Bay, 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 patay, bay! Gusto ka, bay! Gi, gugol ko sa asawa, bay! Gisuga, bay! Gugol ka! Ngita ko kataguan, bay! Nga naman! Gigugol ko sa asawa! Ginadago palo-palo! Tago, bay! Tago, bay! Tago ko, bay! Ari lang, ari! Oh! Murag gadok! Patay mo sa asawa, bay! Uy! Oy, Dinoy! Kita ka sa kumbana sa Albert! Albert! Oh, bantay Albert! Naglagot ko atong banaha, makita lang dito nako ay sus. Aba? Bante lang dito nako. No! Pati naman nimo! Bay! Buhi pa ka, bay! Bay, bay! Nalipon ko, bay! Nalipon ko! Bay, buhi pa ka!